Uy. Ano naman mo silingan nagkiong-kiong mo na mo ra magnaigan garong bilahan ana. Ha. Mao na madto magpagatpatan. Jag asa lang yaka. Oh. Nangihi garong sa pagatpatan nya naka lingkod og tuod ba. Igong bugan ani. So yan mo silingan ay. Yuda na ra ba? Paita. Nagkiong-kiong mao ay. Mao garon ning adton sa pagatpatan mangita nagtuod nga kanang balon-balhugan ba. Gago. Problema ni karon kay na antimano ang banghag. Hoy, naunsa man na? Bro, natunok ko, nasugsog. Oy, Nakis kita, gikahus. man kuno bi. Kita juga, Tanghaga sa nimo sila. Agay. Agay. Man. Yana. Agoy, tunok yun. Lagi, tunok lagi. Tuyom ni? Amo tuyom. Muraguan mong guro na kanang bildo. Ayaw di ma. Sabi ko tuyom kay kahion kay ko. Ko are may ihian nanda, kita bitan doha dire. Silingan rata. Ya, Murag bildo na as ilaw ana. saan man tani ron ato ning lugiton, ma'am tay pang lugit ang lang sa kay kulkugong kun sa kamot nga. Ayaw di ma. Kuan niya nagmahin sa ilawom ba? What? Agay. Sus. Pamlawam ganit sa Mara. Lagi, Tanghaga sa nimo nagchinilas man ta ka. lapos kita kong chinilas, Jud. Sus. Agay. Saryo! Agoy, si Saryo. Iguwang na dyan. Gibiyaan na ng baga. Nara ba din paon og... kita kan Saryo. Kinsa? Ay! Ayaw di ma. Kaabang si Saryo. Bukan umangan, padakpol ko di ron. Dadak! Pagdali ra ba ko ha, kay ang paunhan, habilin diri ha. Kausan na lang yung mang. Piskot ng ama. Agay, hinaya lang yung tao silingan. Agay. Kasakit agay. Muna. Tanghag man. Oo na! Tanghag man! Sana giibot imo diha. Ha? Ano ka Hindi nanagat ka. Padong gani ko. Padong si mong mata. Kuy-kuy man ni amang. Saglit mo ana. Ang amang gani bubulot ako kanako no kay bubayad din kaabot dinti man kuruni. Silingan sa nato. Silingan naman tamari. Ano ka? Sa problema nimo. Ang amang gani gaingon ako dito. Oh, sa pagingon na niyang amang mo na. Gibulot. Ango ka? Ayaw di ma. Magani ka na kasi nabot dai mo. Pagsabot ka magtarong. No, unsa may istorya niya? Ako gani wa kasabot. Oh! No, unsa may istorya niya? Gihinol ko ng paa, gihinol ang paa. Oh, Kino lang pa. Oh. Ikaw amanga ka ba? Pataka-taksya ka I-action niya man, i-action. Oh, nga gihinol ang paa, lintos lang na. Aloy, gihino lang pa nga dito ron gani ko nagkupot O niya, ang amang, diin man siya ni action, sa paa man niya. O, saan na nimo? Bakakon kay kamang ha. Kam. Oh, ha? Ang amang, kidat-kidat. Ikaw, Saryo! Na, kaning paon diri, idakpol ko manigbalik ng... Uy, Oh, ikaw ha. Natunok na itong silingan. Perting dako ang bildo. nga, wadyo ilain na kita, ikaw yun. Wala. Okay, agi pagkakuna dire, murag ikay makakita, ha? Ikay makauna kita. Hindi man na mang. Oh. Ayun ka, mang, kay ana-ana, mang. Kay ana-ana.
Yabag ka kung amanga kapataka lang sa kagtorya. Unsa gistorya gi meneng kining dilaan eh. Oh, ang kuha na Oh, nga. Kuha na ko. Nga. Kaya ito ning bitaro ning dila. Uy, wa man na play di ay. Na, bawla ni mo kay. Nge. Yeah.